Okay. Now, attorney, kaganina, ato ning tubagon siguro po na kahisgot sila, kana bang, kini bang pagkaulo ni Kristo sa iglesia, ila po ning gitandog na po kay si Kristo maoy ulo sa iglesia. Nya, ano mo kuno kitang katoliko nga atong gitudlo nga ulo, ang Santo Papa man. So, dili mao kuno atong gitudlo. Unsa may atong ikatubag ana, ikaw una, attorney. Mga igsoon, salamat kay Brad. Ang tinuod nga magpangulo sa simbahan nga mo'y nagtukod sa simbahan sa nga Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang atong Ginoong Kristo. Og siya nagpabilin karon nga ulo nga invisible head. Apan ang usa ka organization na kinahanglan siya og makita nga pangulo. Mao na nga naa sa gipasabot sa ipasabot na sa Números kapitulo 26 nga to sa the city nga matud pa aron dili mahimo nga sama sa mga karniro nga walay magbalantay. So gikinahanglan di ay og pangulo nga makita. So mao na nga ang simbahang Katoliko na ay pangulo nga makita nga mao ang Santo Papa sa Roma. For inunta lang sa purposes of governance lang dinhi sa visible nga simbahan sa atong Ginoong Kristo. Pero ang tinuod nga pangulo sa tibok iglesia mao ang atong Ginoong Kristo. Ang pagkapangulo sa Santo Papa wala kini siya'y gahom kung mahilayo o mahigawas sa gahom sa atong Ginoong Kristo. So mao na mga igsoon nga gikinahanglan na ang pangulo nga makita. Sa ako naliging gingon aron dili kuno mahisama sa karniro nga walay magbalantay. Números sorry kay to ganiha mga igsoon kuno sayop to nato sa Números 27 di ay mga igsoon. Números 27 15 ngadto sa 17. Mao na nga si Ginoong Kristo sa buhi pa siya, iyag yung gitudlo ang pagdumala sa iyang simbahan sa wa pa siya musaka sa langit didto ni San Pedro. Diha siyang pagingon nga Pedro pakana o pasibsiba ang akong mga nating karnero o pasibsiba ang akong mga karnero. Katulad niya kahigayon mga igsoon o gidawat kini ni San Pedro ang maong commissioning o appointment as the visible head of the Church of Jesus Christ. Nga na sa San Juan kapitulo 21 15 ngadto sa 17. Okay, Brad? Okay, attorney. Ang ako pong ikadugang attorney nga wala nila masabti pag-ayo ba og unsa ning simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo. Ato sigurong i-review sa kung unsay background anang iglesia, no? Kining iglesia nga gitukod ni Kristo mao ni ang katumanan sa gingharian nga gipanagna sa daan pagani nga katong gingharian ba ni David nga napukan, no, sa Amos 9:11 nga katong gingharian ni David nga napukan i-restore o i-raise to, no, yung itukuron pag-usap unya ang kung modagan tas Daniel 2:44 ang Dios gud may mangunay aning tukod nga sa atong nasabtan diri sa bag-ong tugon mao man gyud ang iglesia ang gitukod ni Kristo nga gisaaran nga dili magkuba. So kining gingharian ni Kristo o simbahan nga gitukod ni Kristo tan-aw nato og kay mao man ni katumanan, no? Ato dayong tan-awon og unsay hitsura o unsay structure anang kanang gingharian, no? Ang gingharian ni David sa ilang panahon na ay hari parehas niya. Then naapoy kanang gitawag attorney og prime minister. King then ay prime minister. Ang prime minister ang simbolo nga kana nga authority, kana nga office, kana nga katungdanan ang simbolo ana
gitugyanan og Yahweh. Yes. No? Na ilan nang mabasa o ato nang mabasa sa Isaias 22, 20 hangtod 23. Example ana nga doon natoy nakapuli nga hari sa trono ni David nga kato si King Hezekiah kung wa ko malimot. Dayon ang prime minister niya sa iyang panahon kato si Shebna, no, gitugyanan og Yahweh. Unya kay wicked man tong dautan ba nga pagka-leader o prime minister si Shebna, giilisdan siya, gipalagpot, giilisdan siya ni Eliakim. So si King Hezekiah nga naay prime minister nga si Shebna, gipalagpot to, giilisan ni Eliakim. Ang Yahweh kuno kuhao na ang authority gikan ni Shebna, itugyanan ni Eliakim. So kanang gitugyanan si Yahweh. So bali ang hari kung mayong gikag hari naagyo na siya prime minister sinaligan. Mo na siya mo represent sa hari gani. Kumbaga sa atong kuan attorney kining local government nato attorney, ang mayor dunay vice mayor. Yes. Ang vice mayor mo na mo represent kung wala ang present sa mayor. So ingon na si Kristo pa di kay baluan na, no? Si Kristo gyud ang ulo sa iglesia. Pero kinahanglan mag-elect siya ulo nga mo represent niya og tuan na siya sa langit. Og mao na si Pedro iyang gipili. O intag maklaro na nila attorney nya. Klaro man na attorney diri sa Biblia kato galing taliabot na ang pagkayab ni Kristo sa langit attorney. Yes, sa Juan 21:15 hangtod 17 nga kanang pagdumala sa iglesia, pagpakaon sa iglesia, pagpangulo sa iglesia, trabaho na ni Kristo. Nya anong yaman ang gitugyan nga ni Pedro. No. So kung ato nang sabton, tungod lagi na kay ang katawhan o karniruhan ni Kristo diri sa yuta naa man gyud one shepherd, no? Sa Juan 10:16. Ang one shepherd o pangulo nga gipasabot si Kristo, no? Makita gyud. Pero kay dili man magsigi ang iyang pagkamakita nga pangulo, so common sense magpili gud siya tawo nga makita kung mutuan na siya sa langit. So nagkataon nga si Pedro iyang gipili. So bali ang atong Santo Papa ang iyang pagkapangulo representative lang. Representative lang. Si Kristo gid mo'y primary. Girepresentahan. Yeah, klaro lagi na, no? Juan 21:15 hangtod 17, no? Sa before pagalian na, no, sa Juan katong pag-announce ni Kristo nga magtukod sa iglesia, iyan namang giingnan si Pedro ana gyud, no? Sa Mateo 16:19, no? 18 nag-ingon siya nga sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia, Pedro. O gihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa idili sa langit, ang imong itugot. So kanang tinugyanan si Yahweh kung mubalik tas gingharian ni David sa ilang panahon, kuan lagi na, leader lagi na, no? O tawgon og amahan, no? Isaias 22:20 hangtod 23. So kinsa may gitugyanan ni Kristo, kay siya man ang hari, kinsa may gitugyanan niya si Yahweh, si Pedro. So kung mubalik ta sa panahon sa gingharian ni David, kanang tinugyanan si Yahweh, tawgon mo nag-leader o amahan. So, klaro na. So, kung ilang supakon ang pagka-leader ni Pedro o kanang Santo Papa, so ilang giguba ang structure gyud sa gingharian ni Kristo diri sa yuta attorney.